DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Yes, magkakasama, mga adlaw na usab ka natong tanan ni Ana Purni diri magkakasama aron maghatag og pahalipay sa masakpan nato nga suki nga tigpaminaw sa DXD sa Mindanao. Ngay panibalay, natingog ang radyo ato magkakasamang ayuhon. Mga adlaw, madam, kisa ito pangan? Pasiladis. Si Ma'am Paz Pisiladis. Naay nagtingog nga radyo kung sa istasyon na nabi. Sus, DC jud na oy. Wa nagilaing radio station na ilan nimo? Wa jud daama pero sa Domingo na mao gyapon. Ni basta gyud. Nganong paborito man gyud ang DXD baby? Number 1 jud na namo. Kay sa gamay pa ko, dalaga pa ko ba og yun na among paminaw, mga drama, balita karon gani balita jud so sa ijuha jud tanan. Ni basta. Tungod anak kasamang pas at agan ka na mo og pahalipay. So bilang t-shirt tayo, radyo manalan, ipasuot, pertings, tama ha. Oy, atong isunod ayon ang atong transistor radio. Okay, basta na na. Isunod ato, radyo manrayan, ang litsong manok. Woo! Sabitang hino, purgas na ba, mahinaya kay dakinas kay very juicy kay na. Di pa na mo. Dapat nagi pantulak para hamloy, magkakasama sa rutundan. Radyo manayan, ito number, ang bugnaw nga soft drinks. Pati bugnawan na no. Ay, hindi tahan mga silingan na to diri sa inyo sa Boulevard nga maminaw pug DXDC para makaparihag po nimo. Oy, mga silingan da, nanan-araw magay sila oh. No. Paminaw jud mo sa DC kay aron maka dawatan mo og mga kaayuhan. Sige, magkakasama. Salamat ni Nanay Paz. Diri sa may Boulevard ng ato sa Davao, atong certified listener of the day. Ako si Radyo Dudong Rin Lobos Boga, Tatag Ariman. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.